Giingong illegal recruiter ni Mary Jane Veloso nga si Maria Cristina Serio ug ang live-in partner niini gidala sa Camp Crame, Quezon City tungod sa security reasons. Si Serio kinsa nagatubang og kasong illegal recruitment, human trafficking ug estafa ni surrender ni adtong Martes sa Nueva Ecija Provincial Police Office tungod sa hulga sa iyang kinabuhi. Mato niya nga ang mga hulga daw gikan sa mga pamilya ug supporters ni Veloso kinsa nalakip sa death row sa Indonesia apan nahatagan og delay sa iyang execution. Si Public Attorney's Office Chief Perdia Acosta nibutyag nga gibalhin si Serio sa Camp Crame tungod kay limitado ang lugar sa Nueva Ecija Provincial Police Office. Sa bahin sa Department of Justice, mato ni DOJ Secretary Leila de Lima nga si Serio gipaubos sa protective custody alang sa investigasyon.